Okay, good evening, friends, viewers, family, okay, relatives, supporters of this program. Musta, mga kaigsuunan, mga kahigalaan, naot na amor sa maayong kahimtangan, apan kung wala man galing, kung doon natin mga ginaatubang nga mga challenges atong kinabuhi, ang ako alang ginaampo, sa Ginoo nga kamo makabaton og kaisog, kadasig, o pagsalig sa Dios nga kita sa gihapon iyahang tabangan. So nini kagabion aduna kitay bag-o nga study ay tungod sa mga pagkaon, okay? Nga gihatag sa balaan nga kasulatan. So sa dili pa mag-ampo kita mga higalaan, mga viewers, supporters of this program, atong iduko ato ang ulo sa pag-ampo. Amahan nga balaan, among dalampanan, ikaw among Dios nga buhi, imo kami Ginoo tungod kay ikaw nagtuga kanamo o ikaw nagluwas kanamo pinaagi kay Ginoong Hesus. Salamat ning kahigayunan nga makapamalandong kami imong balaang pulong nga nasulat sa balaang kasulatan. Kabangi ang among mga viewers nga makasabot sa mensahe nini kagabion o kini sila usab pag-share sa ilang mga kahigalaan, sa ilang mga kadugo, sa ilang mga membro sa panimalay. Salamat o Dios nga ikaw magatugot nga kini makalabot sa mga Pinoy-anan, sa mga katawhan nga nagkinahanglan niining maong mensahe. Salamat sa imong pagigugma, kabangi o nalangini kini among mga equipment karon. Salamat nga ikaw magagamit ka nako sa paghimaya sa imong pangalan. Sa iloa kami o Dios sa imo among mga sala, tabuni kami sa imong himaya o pagkamatarong ni Ginoo. Kana imong ginabuyan sa pangalan og gahom ni Ginoo. Amen. Okay, sa ako nang gingon, aduna kitay bag-o nga pagtuon karon mga kaigsuonan. This is found diha sa Leviticus chapter 11 o sa Deuteronomy kapitulo 14. May tungod kini sa limpyo o mahugaw nga mga pagkaon. Ang Dios mismo, no, naay gisugo niya nga dunay mga sahi sa mga hayop nga pwede kaunon o ang dili pwedeng kaunon. Mabasa nato sa Leviticus 11:1-2. Ayingon dira, the Lord told Moses and Aaron to say to the community of Israel, you may eat any animal that has divided hooves and choose the cud. So mo ni sugo sa Ginoo mga kaigsuonan, mga kahigalaan nga sultian ang Dios ang iyong kay Moses o ni Aaron, sultian mga katawhan sa Israel nga pwede sila mukaon sa bisan unsa nga mga hayop nga adunay pikas nga mga kuko o sila nagapangusap. Leviticus chapter 11 verses 1, 2, and 3. So katong hayop nga pikas ang kuko o nagapangusap, kabila bisan wala siya gapangharap, mo na ipakaon sa Dios. Unsa pagyud? Ingon pagyud dira farther sa Leviticus 11:4, there are some that only chew the cud or only have a divided hoof, but you must not eat them. The camel, though it chews the cud, does not have a divided hoof. It is ceremonially unclean for you. Unsa day ko no? Ang Dios mismo nag-ingon mga kahigalaan nga dunay uban nga mga hayop nga gapangusap pero or gapangusap or pikas ilahang kuko apan o ningon dira apan dili kamo magkaon ini. Sa ato pa dunay hayop nga pikas ang kukura pero wala gapangusap. So dili pwede nga kaunon. Naapoy mga hayop nga gapangusap pero ilahang kuko wala pod unsa pikas. Sama sa camel kuno. Ingon diri, sama sa camel. Ang camel gapangusap. Okay? Gapangusap siya mga kaigsunan kay galaan. Pero dili pikas ang iyahang kuko o ang naa siyang tiil, no? So niingon ang Dios kini mahugaw alang kaninyo. Dili ako nagsulti ana mga kagalaan, mga kaigsuonan. So sa ato na balaan ang mga virus karon nga mitumaw sa atong kalibutan, no? Kana siya unsa gikan sa mga hayop, mga kaigsuonan. Okay? So naadra ang MERS-CoV nato kanang Middle East
respiratory syndrome. Okay? Nga itong, unsa pa yun? Datong sa COVID na to, atong 2020, no? Gikan sa hayop. Naglapta kini maong mga sakit, no? Sa tibuok kalibutan, mga kaigsunan. So kuyaw kayo kay dunay mga balatian nga gikan sa mga hayop nga inigkaon sa unod niini ang tao sa matakdan or mahimong magkasakit mga kaigsunan. So sa una, katong gitawag og Middle East Respiratory Syndrome Coronavirus MERS-CoV, daghan pod kato ang nagmasakit ni ato mga kaigsunan, no? So key facts, ang mga kamatuoran, ang MERS, no, Middle East Respiratory Syndrome, is a viral respiratory disease caused by a novel coronavirus, a Middle East Respiratory Syndrome Coronavirus or MERS-CoV, that was first identified in Saudi Arabia in 2012. Pagtuon ni sa World Health Organization. Nga, gikan kini sa unsa man sa unang pag-ilan-ilan atong MERS-CoV. Coronaviruses are a large family of viruses that can cause diseases ranging from the common cold to severe acute respiratory syndrome, atong SARS. So, MERS-CoV na yung SARS, no? So, mao na siya mga viruses. Typical MERS symptoms include fever, cough, and shortness of breath. Pneumonia is common but not always present. Gastrointestinal symptoms including diarrhea have also been reported. Some laboratory-confirmed cases of MERS-CoV infection are reported as asymptomatic, meaning that they do not have any clinical symptoms, yet they are positive for MERS-CoV infection following a laboratory test. Most of these asymptomatic cases have been detected following aggressive contact tracing of a laboratory-confirmed case. So, naingon din mga kaigsuonan, ang kining coronavirus, no? Pamilya ni sa mga virus nga makahatag og sakit, no? Mga common ani kanin sipon, okay? Nito acute, no? Acute medyo grabe nga makaapekto sa ato ang respiratory system. Unya, ang kaning MERS nga ginatawa, doon na ni siya mga symptoms. Atong hilanat, ubo, dir kaginhawa. Niya, pneumonia, common ani mga kaigsuonan sa unya uban dunay diarrhea, no? Unya kani siya ma-confirm lang sa pinaagi sa laboratory. Pero ang uban nga nabiktima aning MERS-CoV, ang uban walay symptoms, gitawag og asymptomatic mga kaigsuonan. Okay? So, pero na-detect ni pinaagi sa unsa ilahang contact tracing. Okay? So, approximately kay mao man case sa una nga ilang pagtuon nga 35% of reported patients with MERS-CoV infection have died. No? See? Ang mga biktima ng MERS-CoV na nga matay 35%. Although most of human cases of MERS-CoV infections have been attributed to human-to-human infections in healthcare settings, current scientific evidence suggests that dromedary camels are a major reservoir host for MERS-CoV and an animal source of MERS infection in humans. However, the exact role of dromedaries in transmission of the virus and the exact route or routes of transmission are unknown. So, base silang pagtuon kanina yung MERS-CoV, no, nga maka-infect sa tao, gikan sa tao, paingon sa tao, ang ilan di ay mga scientific evidence ato pa sa ilang mga pagsusi pinaagi sa laboratory kanina yung MERS-CoV dahil mga kaigsuunan dito din gikan sa mga kamilyo dito sa Middle East. Unya, o ang uban pa ng mga sources, no, na naka-infect sa tao ato pa apektuhan ang health sa tao. Although, ingon diri, wala man gyoy eksaktong papel ang mga kamilyo, pero ang ingon diri sa transmission ani nga virus, no, ingon diri ang exact jud nga agianan nining mapong virus nga nag-transmit from human to human is unknown. The virus does not seem to pass easily from person to person unless there is close contact, such as occurs when providing unprotected care to a patient.
Healthcare-associated outbreaks have occurred in several countries, with the largest outbreaks seen in Saudi Arabia, United Arab Emirates, and the Republic of Korea. So, history na ni siya mga kaigsunan, no? Ni atong 2012. So, the hierarchs, ngayon pag yun dire, further sa atong pagtuon, Leviticus 11:5, the hierarchs, though it choose the cat, does not have a divided hoof. It is unclean for you. Mura ni siya, itsura niya, murag rabbit, pero dili ni siya rabbit, hyrax, no? So, ngayon dira, ang hyrax, nga klase sa hayop, gapangusap, pero iyang kuko, iyang tiil, wala, dili siya, pikas. So, ngayon dira, sa kasulatan, mahugaw kini siya mga kaigsuunan. Kung sa pagyod, the rabbit, though it choose the cat, does not have a divided hoof. It is unclean for you. So, duha man gud ang giyon sa Ginoo nga pwede makaon nga hayop. Ang hayop na nga pangusap, nga bisan wala siya gaharab, o ang hayop nga pikas ang iyahang tiil. Okay? So, ang rabbit kay gapangusap, pero ang iyang tiil, iyang kuko, dili pikas. So, unsa man, dili siya pwede nga kaunon sa tawo, mga kaigsuonan. So, infectious diseases, part 6, E. coli. Okay? So, cuniculai in rabbits. Naingon sila diri sa ito pagtuon. Encephalitis cuniculai or E. cuniculai is a microsporidian infection in pet rabbits. So, kanina ay mga rabbits, mga kaigsuunan. Doon na po ni siya mga gagmay nga mga micro nga mga kagausab, no? Nga makakos o sakit. It was previously considered a parasite but now is widely considered to be a fungal organism. Okay? So, kanini ay nga rabbit na apo na siya sa una parasite ra na sa ato pa abita parasite bitok or unsa. Pero karon fungi na siya magkaigsuonan. It can cause nerve, eye, and kidney damage in pet rabbits. Kuyaw din yung rabbit magkaigsuonan. Ano, mahirap po itong among rabbit, among yatag sa bukid. Kay kanidi ay ang atuan di ang nerve, atong mata, atong kidney, madamage di ay tungod aning rabbit kay naa say E. cuniculai is now considered to have zoonotic potential, which means there is the possibility of spread from an infected rabbit to a human and the potential to cause disease in people. Okay? So, ang kinidig rabbit mga kaigsunan na naay gitawag og E. cuniculai, mao ni siya karon ang gidaila nga makakos no zoonotic potential ay makahatag siya unsa siya sakit nga ma-spread out siya no nga ang possibility nga ma-spread out gikan sa rabbit nga masakiton ngadto sa tao unya makakos og sakit diya sa tao. Sa sakit nga mahatag sa rabbit, microsporidiosis. No, microsporidiosis. Kay micros na siya, gagmay kay na siya di makita sa mata mga kaigsuunan. So, niingon diri ang healthy rabbits can carry E. cuniculai but may not show clinical signs unless it is weak, sick, or stressed. No? Kato among rabbit na matay matupuno dito sa bukid. So, kanada siya mga kaigsuunan, bisan healthy na ang rabbit na ana siya E. cuniculai. So, di lang na siya makita pero pinaagi sa unsa clinical test no na makita siya nga doon na siya balatian kung siya maluya na or magmasakit. Okay? So, obvious clinical signs include cataracts, head tilt, weakness in hind legs, and incontinence. Sa ato pa, kaning rabbit, magmasakit na gani siya. Ang sign ana, yang mata, yang ulo, magtakilid na, niya, maluya siya, unya iyang tiil sa likod, mga kaigsuunan, medyo luya, unya dayon magsigi siya ihi incontinence, mga kaigsuunan. So, naingon dire, an infected rabbit need to regain immunity to suppress the infection. Dewormer can be used to control the spread, but a rabbit-savvy vet should be engaged for accurate treatment. So, naingon dire, ang usa ka rabbit, kuniho nga magmasakit, di kinahanglan nga mahibalik ang iyang immunity sa ato strong ang iyang immunity sa sakit aron iyang madaog ang mga infection niya. So unsa himuon? Dewormer sa ato papurgahon ang rabbit, no? Aron makontrol ang pag-spread sa unsa iyang sakit, no?
unya kinahanglan og appropriate or angayan nga pagtambal mga kaigsuonan. Okay? Another, ningon dira sa Leviticus 11:7 to 8, and the pig, though it has a divided hoof, does not chew the cud, it is unclean for you. You must not eat their meat or touch their carcasses. They are unclean for you, mga kaigsuonan. So, ang baboy, no? Bisan tuod, ang iyang tiil pikas, pero wala siya kapangusap, mahugaw kini alang kanimo o kanako, mga dear viewers. Dili gayod, you must not, minganin na you must not, dili gayod ikaw magkaon sa iyang unod ini, or magahikap sa iyang patay nga lawas. See? Bisan patay nga lawas sa baboy, dili ta pahikapon sa Ginoo. Kiningon siya, mahugaw kini, no? Alang kaninyo. Diba ang baboy, mga kaigsuunan? Sa una, damog ipakaon, karon dili na kuno na damog. Pero bisag dili na damog kaonon sa baboy, pero niingon gayud ang Dios nga mahugaw kini. Kay ang Dios mismo may nag-ingon. Pag moingon kani ang Dios, ayaw yun na. Kay naa siya tumong og tuyo ni ana. So, bisan pa ang patay nga lawas sa baboy dili kita pahikapon. Grabe ang Ginoo, mga kaigsuonan. Mauna niyang pagkapalangga sa tawo, mga kaigsuonan, no? Palangga kita niya kaayon. Ingon diri, current research shows that there are certain chemicals in red and processed meats, both added and naturally occurring, that cause these foods to be carcinogenic. Karong mga kaigsuonan, mahilig ang tao mo palit og mga frozen foods, no? So, ingon diri, kani mga processed foods, no? Kanang ginabaligya sa market, no na research ni ana, nga kana di ay mga red meat, mga karne nga pula ba para sa baka, kanding, no? Unya, gina-process na sila, may mga, unsa sila, mga added na sila nga mga chemicals. Unya, mauday ni makakos, makapahimo, nga kanang meat o kanang karne nga na-process na mga kaigsuunan, makahatag ka na di ay carcinogenic. Sa ato pa, cancer, mga kaigsuunan. For example, when a chemical in red meat called haim is broken down in the gut, nitrosochemicals are formed, and these have been found to damage the cells that line the bowel, which can lead to bowel cancer. Kuyawa, mga kaigsunan. Example lang po, no? Kaning bitawang karne, nga gitawag o kanang red meat, na ano siya haim, ya, kanang haim, ma-broken down to pieces, no? Imo nang kaunon, maato sa imong tiyan, unya, ang mo form dito sa imong tiyan, gitawag og nitrosochemicals. Unya kani sila makagubak di ay sa cells sa atoang lining sa atoang bowel, sa ato bitang mga hugaw sa atong lawas kana mga large intestine, no? Nya makaapekto ana, so makakos siya og bowel cancer. Kana labi na kana agianan sa atoang hugaw, mga kaigsuonan. So these same chemicals also form when processed meat is digested. In addition, the nitrite and nitrate preservatives used to preserve processed meat produce these nitrosochemicals and can lead to bowel cancer. So, kana di ay mga red meat na mga kaigsuonan, no? Ay mga chemicals, unya, mupurma po na sila o unsa kaning dito sa atong tiyan ba? Kay ang kanang mga red meat manggod, kanang mga karne nga i-process nila, i-preserve nila, corn beef, unsa pa na diya, no? Kanang beef loaf, no? O mga unsa pa na dira, basta gina-process nila, naamang ko na siya butang og nitrite or nitrate. Kani sila mga preservatives sa meat, no? Kay para ang meat mo kuan siya mo preserve siya, dugay-dugay di siya dali madaot. Pero di ay mo produce din na siya og usa ka chemicals nga gitawag og nitroso nga makahatag og cancer sa atoang bowel. Okay, agianan sa atoang hugaw sa atong lawas. Okay? So, people get trichinosis when they eat undercooked meat, such as pork, bear, walrus, or horse that is infected with the immature form of the Trichinella roundworm. So, kani po di ay mga kaigsuunan, kani bitang karni nga hilaw, sama sa baboy, sama sa mga bear, o lak na destuan, no? Walrus or kabayo, no? Kani di ay sila, dunad ay ni sila unsa
mga ulod, trichinosis, no? Unya, infected na sila anak, labi na ka na mga immature pa, na ay mga larvae, o larvae itlog sa unsa man ulod. Unya, kani sila, gitawag na sila og Trichinella roundworm. In nature, animals are infected when they feed on other infected animals. So kani bitaw mga hayop, magmasakit po ni sila, kumukaon po ni sila mga masakiton nga hayop. Pigs and horses can become infected with trichinosis when they feed on garbage containing infected meat scraps. Oh, kaning baboy, kaning kabayo, pwede po sila naaaning ginatawag nga matakdan po sila aning trichinosis kaning sahi sa ulod nga dili gyud mamatay sa kalayo mga kaiglaan, no? So, paano sila makakuha ni anak? Kung magkaon sila og mga basura nga dunay mga infected nga mga meats ato pa mga karne nga naanay sakit nga dala. Cattle don't eat meat, no? Kani bitaw mga kanang mga carnivorous nga mga hayop, mo ni sila dali matakdan. Pero ang mga herbivorous, mga kaigsuonan, wala man sila gakaon og unod sa lain nga hayop. So, ang ingon diri ang mga baka nga wala magkaon og meat, but some cases of trichinosis in humans have been linked to eating beef that was mixed with infected pork or ground in a grinder previously used for contaminated pork. Oh, aware po ani mga kaigsuonan, no? Kay minta nga wala mamiga kaon anang baboy. Pero di ay kay ang mga baka, no? Baka karabaw mas na mukaon o kadang unod sa hayop, pero ang uban di anak nila naapo di ay no ay mga cases nga naapo di ay sila gitawag og trichinosis, no? Sa diha nga ang tawo nga naglink bitaw nga nagkaon siya og kanang unod sa baka nga gimix bitaw sa karne pong baboy nga gisulod nila sa grinder mga kaigsuonan nga sa diin naa didto ang unod sa baboy nga naapoy unsa na contaminated na siya mga kaigsuonan. So katong baka nga limpyo sa imong tan-aw gisulod po dito sa grinder sa galingan nagigalingan sa baboy, so pwede nga kato imong karne nga gipalit nga gipagaling dito naa po di ay infection mga kaigsuonan. Kay nasagol siya dito or nakaagi dito ang baboy nga naay trichinosis nga ginatawag. Mas may halal ang Mas maayo na nga naay gitawag og halal mga kaigsuonan, no? Tatak, no? Okay. Kay kanang mga Muslim, di man yun asla mukaon ana. Hugaw man na. Nakainomdom mo sa una katol si late Senator Shahani nga naikitirar bitaw sa Senate man to natabo. Unya, nangutana siya, may baboy ba niya? Siya wala. Then, nakadiscovery nga naa di ay baboy. Pagkasupuan niya, gilaparo niya itong nag-serve nila mga kaigsuonan. So, ingon, anak sila ka-istrikto kay kabalo sila nga mahugaw gayon ang baboy mga kaigsuonan. Okay? So, sa mga sakit ang atong makuha, mukaon kita ni ining hayop mga kaigsuonan, unod sa hayop nga baboy. Hypertension, no? High blood which is high blood pressure, is a risk factor for cardiovascular and kidney disease. About 30% of American adults, no, di lang American, kundi Filipinos po, live with hypertension, and 65% of those 60 years and older have high blood pressure, no? So, naman po yung mga tao nga wala nagkaog karne sa baboy, pero high blood po, kaya ang patasan po, dili po maayo, sige rin kasuko, no? Kunya, fatty foods ang ginakaon. Pero batay sa pag-aaral or sa ilang pagtuon, maog yun na siya sa statistics mga kaigsuonan. Okay, unsa ba yun? Arthritis is a chronic condition that causes stiffness, tenderness, and swelling of the joints mga kaigsuonan. So na arthritis po tungkol sa pagkaon sa karne nga baboy mga kaigsuonan. Okay, then ano na punta kato no mga hayop tos mamala limpyo o bugaw. Ano na punta sa mga isda des dagat. Ingon diri, of all the creatures living in the water of the seas and the streams, you may eat any that have fins and scales. So dito sa mga hayop, no, ang giingon dito nga limpyo, ang katong magkuyog, katong kapangusap, o ang pikas nga kuko.
mao na siya limpyo. Pero ang hugaw katong kuko nga dili pikas o katong wala nagapangusap. Sa ako nag-ingon, nanay hayop nga gapangusap pero ang kuko wala dili pikas. So hugaw. Okay. So diri na punta sa mga isda sa dagat sa katubigan. So duha gyapon ang characteristics nga giingon sa Ginoo nga pwede ka unang mga buhi nga mga isda, mga creatures, no? Mga hinimo sa Dios nga naa sa tubig. Ang classifications na pwede makaon kining fins and scales. Naay kapay o naay unsa nang scales? Himbis, mga kaigsuonan. So duha, no? Ang Diyos manggialamon gyud kaayo, no? Kay ngano kabalo siya unsay pagkaon sa tawo. So naay kapay o naay himbis. Okay, mo pwede makaon. So atong tan-awon. Okay? Tan-awon nimo dia not delicacy, unclean food. Ha? Dili din siya dapat kaunon mga kaigsuonan. Ay picture der hugaw siya. Ari dire. Leviticus 11:9. They shall ye eat of all that are in the waters. Ingon ang Ginoo mismo. Kani mo inyo pwede kaunon nga tubig. Whatsoever has fins and scales in the waters, in the seas, and in the rivers, them shall ye eat. Sa 10, and all that have that fins and scales in the seas and in the waters, of all that move in the waters, and of any living thing which is in the waters, this shall be an abomination unto you. See? Unsa gingon sa Ginoo? Ang mga linanang nga naa sa katubigan at sa sapa, nasa dagat, kung dunay kapay o dunay himbis duha, makaon siya, in siya. Pero ang katong mga lamang dagat o sa Tagalog pa, ang mga naa sa dagat nga walay himbis o walay kapay, kini dili nimo kaunon kay dulong tanan kini sa Ginoo mga kaigsuonan. Now, doon ako'y teacher sa una sa biology. Tinuod yun no? Second year high school ko sa una sa St. Francis Vallehermoso. Kani siya sa pag-study na mo anang mga ginatawag o kanabitang mga shells, no? Murag ang tawag ana siguro ng phylum Echinonordia man siguro to. Echinoderm ba? Ingon siya mga class. Our topic karon is about Echinoderm. Hindi ko malimot ana. Basta mga shells, sa term ana, malimot ko. So, sa sige siya discuss about talaba. Katolik ba ito si Sir Gablines yan, no? Taga Bohol. Nag-hisgot siya aning mga shells. Unya, naabot mi dito sa kasi isang shell sa mga kinaiya. So, ning shell siya, ingon siya nga, abi niyo class ko, di na ko makaon og talaba. Tinaan, nga naman, sir, Katolik ka, mangka. Ingon siya nga, mao na ako experience. One time ko no, nag-outing iyang family. Dito sa dagat, namalit sila og talaba. So, giluto nila, pabukalan na muna at butanga asin o kanang sibuyas, o sana, ruitan sa na. Oh, ya, ang uban, kanang yung hilaw pag yun. Oh, hilaw. So, kay giluto man nila, paghaon, partikulo niyang higop sa sabaw. Higop sabaw. Unya, syempre, pag umana ka ng murag na ay juice na, nahurot na tong juice, iyang iabrihan. Agoy kay pag-abri niya. Naaman dito'y ghost bandage, nga naay nana, bitaw, mga dear viewers, pagkaluod. So, perte niyang suka. Ingon siya nga, pagkaluod yun, hamak mo na ang katong talabang ayang gisuyop-suyop ang juice. Sa sulod dito, naa ang ghost bandage nga naay nana og dugo mga kaigsoon. Kaya nga no, kanina yung talabas, ay explanation, kung high tide ay na siya, unsa ba to? Mubuka. O, nya kung low tide, mo-close na siya. Kunya pagka high tide, nasulod man dito ang kuan, ang ghost bandage, nga dunay, dunay ghost bandage nga dahil nanak mga kaigsuonan. Perte niyang suka, gilabay nila ang ilahang giluto nga talaba mga kaigsuonan. So gikan ato, dili na gyud siya mukaon. Dili na gyud siya nakaon siya. Hugaw gyud ng talaba. He was a Catholic, no? Dili siya Seventh-day Adventist. So mo to iya testimony sa among klase. So ni Shell matod pa niya,
Basta share mga kaigsuunan, di ginato kaunon kay mugaw gina siya, no? Insya kanang naadra ang kanang kasag dira kanang kasag kung sa pod. Insya kana siya scavengers, no? Batod pa sa mga scientific research, kanang kasag mao na sila mga janitor sa dagat ang tanang hugaw ilang kaunon. Kana bitaw isda po, no, naaman diya ang isda nga kanang gitawag catfish, mo survive na siya po sa hugaw nga environment. Ang tanang hugaw iyahang unsa, iyahang kaunon kay ngano wala na siya himbis, wala po na murag na siya kapay pero wala siya himbis. Ang kanang kasag wala po na siya himbis, wala po siya kapay, no? So ang kapay o ang himbis mao na giingon sa Ginoo nga kaunon sa tao. O wala gani ana mga shells, mga catfish, no, mga unsa alimusan unsa pa na din na kanang kasag dili na siya kaunon kay ang Dios na kay balo nga kana siya mahugaw mga kaigsuunan, mga kaigalaan. I'm sorry, no, sa nagakaon karon. Wala ko'y tuyo nga mabatsag ninyo ang kaluod sa inyong gikaon. Pero ang Dios mismo nag-ingon nga dulumtanan kana sa iyahang atubangan. So mga kaigsuunan, nubo ratong pagtuon, 30 minutes lang, atong padayunon ugma sa gabi. Kung unsa pa ang mga pagkaon nga ginadili sa Ginoo, kay nasayod siya nga kaun-kaunon sa tao, makadaot kaniya. And our body is the temple of the Holy Spirit of God, so kinahanglan atong atimanon. Oo, masakit man ta, yes, mamatay man ta. Pero kung atong sundon ang sugo sa Ginoo, dakog ka himuan sa atong espirituhano pagkinabuhi. So atong sundan ang pagtuon nato ugma kay daghan pa ni ang ato ang matun-an may tungod sa makaon nga limpyo o ang ginakaon nga dili limpyo. So magampo kita mga kaigsuonan. Amahan nga balaan, salamat sa imong mga pulong imong gihatag kanamo. Salamat sa panahon. Salamat amahan niini kaalam nga imong gihatag kanamo aron makabalo kami. Unsay angay nga kaunon ug unsay dili angay nga kaunon. Aron amo ang lawas among matipigan ingon nga templo kini amahan sa imong balaan nga espiritu. Bless our viewers, Lord. Tabangi sila sa pag-ila kanimo nga ikaw ang Dios nga dunay maayong plano sa tagsa-tagsa ka mga katawhan. Ikapa ilang kasing-kasing una-una sa paghimong desisyon sa pagpahimuot kanimo kanunay. Sa tanan namong gimbuhaton lakip na ang among mga pagkaon. Salamat amahan, ikaw magadawat kanamo. Salamat kay Ginoong Hesus nga namatay sa Kalbaryo sa krus ug pinaagi kaniya kami mapasiguli diha kanimo. Salamat sa imong blessings. Pasayloa kami amahan sa among mga sala tuguti nga ugma makatuon usab kami pagbalik sa paghibalo sa imuhang kabubuton. Kay ni among ginapangayo nga pasalamatan sa pangalan ug gahom lamang ni Ginoong Hesus. Amen and amen. So magkaigsuonan, see you tomorrow. God bless. Keep safe sa inyong mga dalanon labi na sa atong katulogon. God bless ninyong tanan. Good night.